Chicharia ra. O mga chicharon. Grabe na gina chicharon. So muna siya guys, ang ginatawag na ito nga cultural gate. It's a like building that's na diha ang Global Village. It's cultural gate. So guys, nanami karon diri sa sulod sa Global Village and gikan nami sa Europe nga continent. And then karon mo ni siya ang Americas. The Americas. Different parts of America. United States, North America, South America, Mexico. I think they have from Mexico. So mo ni siya ang America. Bosnia. America. At na sa lalim mo sa next, which is Bosnia, Balkans. Dami karon diri sa part sa Far East. Far East. Asia. So, dili na punta ang Philippines, Indonesia, Cambodia, South Korea, and uban pa nga mga Indonesia. Asian, Far Eastern Asian countries. So, atong pangitaon karon usay na ikapahinambog sa Pilipinas. Ay mo ka frustrate guys pero Mangita ta. Usay maikaipahinambog. pero lagi. Adre mga Korean, Kasi sari-sari store na ato. Korean products, sari-sari store or sa man. Jeepney. Mga Cambodia ni or Vietnamese. Kapinambog sa Pilipinas ang Manila Supermarket. So na yung mga Pilipino nga jacket o mga Filipino foods. Yay! Go Philippines! So, sa may ato na ako hadiri. Siomai. Siomai! Siomai love. Apat na piraso, 10 piso ta. 10 dirhams. Tila. Sarap. Gawin ka, wapak lang. Gawin ako katilaw. Saan yung support? Sige. So, muna siya ang makita dito sa Manila Supermarket. Dito sa Far East. Isa. Hindi na kay tao. Dirita. Ito karon sa Morocco. Dirita sa reto ka auto. Para tayo. Dito tunga na namin. Kapoy na ulit baklay. Nami tunga sa Saudi Arabia, Morocco, sa Iran ug sa Egypt. Ambutan unsa yung pagtanaw sa mapa. Na ay India, we have India, and then Kingdom of Saudi Arabia, Morocco. We have also Iran, Yemen. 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 Mag-Yemen ka. Mayaman ka pala. Kuwait, Turkey. and we have Turkey, Jordan. and Jordan, Michael. We have Pakistan, and also UAE, of course. United Arab Emirates, and we have here Egypt. Very big, very big.
pictures, world landmarks. Na Burj Khalifa. Taas gyapon siya, kung pinakahapog gyapon. Nata di Colosseum. Colosseum, Paris, Eiffel Tower, Eiffel Tower. Eiffel, dayon. Daghan sila daghan. Dili may medyo nadugay. Kaya dili mo wala entrance and exit, so daghan kayo mga tao nga gakuan. Kaya dili po na mo na maximize ang potential sa night mo. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Martin Navarre in the house, El Lord! mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene.